Mayroon adlaw mga ma'am sir, no? Karon gibalikan akong bata. Kay tugod yung lolo ma'am sir, nabugtuan na ginhawa gabi. Sa oras na ito. Alas 10 sa gabi. Sakit man yun kayo sa dugan, gabi na sa pamilya sa bata. Pero dawaton lang nato no kay diaan mo kita padulong tanan. At least na ang bata. Kawaton lang yun natin ito nga. Tao man nga. Yung anak mo nang kinabuhit sa tao. Di ba na ha? Karon mga ma'am sir, nagpasalamat ko dahil ko ni ante na si ante di. Pwede ya. Isa po ko nagpasalamat ni ante mga ma'am sir no kay kani si ante. Dili ni kano-ano sa bata. Silingan na rin nila pero si ante Joy nagpahiluna sa patay lawas yung lolo no. Almost si ante gabi nagtawag sa kuha. Video call. Pagunsay kuhan sitwasyon sa iyang kuhan. Pero kalois Ginoo wala na lang yun nila nadala sa ospital kay yung lolo nagkuhan na yun. Hingalo na ba mo nagpilitigid siya dala sa ospital mo nang nagtutuan ka muna alas 10 na ito tayo. Okay. Nagpasalamat yung ante kay sa karon nga panahon no unay gingon nga tagsa na lay bata yung ane karon tagsa na lang po yung silingan nga yung ane karon nga panahon nga siya ay nangamutanan dili mong tanianti ano-ano ang bata o ang iyang lolo. Ang dako kay kong pasalamat ng tino kay nagbilar dyan si ante para mahiluna lang ang iyang lolo. Dagan daing salamat sa nagpaabot og tabang sa pamilya nga Gonzaga. Ang Ginoo na lang magpala sa inyo. Karon mga ma'am sir, naay kulang ang lungon, bayad sa lungon batates sa foreigner. Kay 18K tapos nag-down lang kog 3.5. Tapos kibali man dito na ko balikan kay wala naman ko enough nga kwarta. Dagan pa kay ko ano na. So, bilib bro ante mga ma'am sir no. Okay. Actually sa imunani nga sitwasyon dili nimo ano-ano nga silingan ra nimo pero mooy nangusog, mooy nag-process tanan. Para mahiluna lang jud ang patay lawas sa lolo sa bata. So nana karon no. Important ta karon na no. Kuan man dina long. Realidad naman na sa tao nga di pa sa tao ro taan ng kalibutan na pero paon na puntas kay tasan. Muna gingon ako ma'am sir no. Sa kung sa day takadato dili na to madala ang kwarta. Madato og mapobre ang kwarta dili madala og mawata ning kalibutan. Muna gingon ako nga mas maayo jud magpakabilin kag maayo sa atong isig ka tawo mintras buhi pa ta. Kaya ang Ginoo na lang bahala sa tuwa. Masay advice ako sa imo nga makalikon lang ha. Tigson mo na ya. Yung anak mo ganat na Paon naman kita dito kalibutan ay. Ikaw nga, eskwela tarong ha. Kahit kabayan na kasi mga kanunay ha. So karon nato ihatag sa imo ha. Long. Kani. Muna ibayad mo sa kuwan ha. Dugang ni sa bayad sa kuwan ha. Gusto lang ko magpasalamat sa mga tao no na nagsuporta sa kuwa, labi na sa bata no. Ma'am, salamat kayo ma'am no. Shout out din po ko sa Highway Patrol Group Region 13 under the supervision of Police Colonel Jumaira Estrada. Sir, salamat kayo sa inyo sir no. Amping mo kanunay sa inyong pagpanarbaho sir. Shout out sa inyo tanan sir. Long, mga tulong ha. Nay. Amping lang mo rin kanunay ha. Ma'am sir, o kinsa na itong gusto magpaabot og tabang ma'am sir. PM lang mo sa kuha no. Mayon na lamang
kuan atong ihatod sa pamilya no, sayang pangbayad sayang kuan sa purinar sa pagpalubong na pa ba bayad pagpalubong na pa ba bayad pagpalubong te o largo na sa Naa pa 18 sir, naa pa. wala pa nailabot sa purinar. Wala pa nilabo. So karon mga ma'am sir no, sa gusto magpaabot no, bisag ginagmay lang mga ma'am sir, ang bayad sa palubong sa purinarya nga kulang, message lang mo sa akong Facebook page mga ma'am sir no. Kalipay rin dato nga makatabang ta ug mahilo na ni ang iyang lolo. Salong mahuro tulong along. Amping ka kanuna ya, kung tarong nag-isbila na anak ginaba sa na agi pakatao tas kalibutan pero paon nagapuntas kita sa ano di ba nay munang ug na magay mawala sa tuwa dawaton na lang nato kay diha man kita padog di ba o dili na ko magdugay long ha amping mo kanuna ya Ayo. ginay Amat ay ano na ya ilong amping ha